Napuno sa kasadyang pagpahigayon sa Pasigarbo sa Sugbo Festival of Festivals, kinanghunang higayon nahibalik ang ingranding kalihukan sa kada tuig 2019 tungod sa nasinating pandemya. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa street dancing, nanukad ang mga contingents gikan sa provincial capital ug misubay sa Osmeña Boulevard. Lain-lain ang konsepto, depende sa tema ug festival nga gipakita. Lakip sa mga nag-atang sa mabulukon nga pasundayag ang mga langyaw. Sa kalsada palibot sa rota, may giset up sab nga libre nga water stations ang MCWD. Pagkahapon, sa Cebu City Sports Complex na ang sentro sa kalihukan. Daling napuno ang mga bleachers nga may capacity sa 12,000 ka mga tao. Si Governor Gwen Garcia ang mibukas sa kalihukan. Truly, this is one Cebu Island. Cebu has moved forward and Cebu will lead the charge to the economic recovery of our country. The appeal mi ini aron to showcase our town. Of course, ato ang main product nga kasaba, no? So mga kasaba-based products ato 50 ka mga dancing contingents ang misalmot. Matag lugar mipasundayag sa ilang gipasigarbo. Ang ilang patron, kapiestahan, kinaiya sa unsay nabatasan, panginabuhian sa katawhan ug gikahinaman nga mga pagkaon. Tag 5 minutos ang gihatag sa matag contingent. Mutungang gabi ina nga nahuman ang pasundayag sa tanan nga mga grupo. Sa Ritual Showdown, gideklara nga 5th place ang Palawod Festival sa Bantayan nga mipakita sa panginabuhian sa kadagatan. 4th place ang Sugat Kabanhawan sa lungsod sa Minglanilla. Samtang ikatulong pwesto ang Dagitab Festival sa Naga nga nakaengganyo sa mga tumatanaw sa ilang mabulukon nga mga suga. 2nd place ang Hinulawan Festival sa Toledo City nga mipakita sa panginabuhi sa minahan sa tanang giagian ug sakripisyo aron maporma ang mga mineral ug mga produkto. Kampiyon sa Pasigarbo ang Kabkaban sa Karkar nga mibida sa musika ug makapahinganghang nga mga dance routine. Human sa tulo ka tuig nahibalik na gyud ang pagpahigayon sa Pasigarbo sa Sugbo Festival of Festivals ug ipanghinaot sa mga opisyales ug sa katawhan nga sinugdanan na kini sa pagpahibalik na gyud sa normal dinhi sa Sugbo human sa mga hagit nga giagian karong bag-o. I'm so happy kay karon nabalik na jud nato after 2 years of pandemic. Nabalik na jud nato kung unsa tuang naagdan and I know a lot of people are very glad. Yan ang costume karon kay bongga kayo also they're stepping. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.